Muni gitudlo ni engineer nako nga pinakadali pagsukod. Sayop day kay ito kung gihimo nga gadupa-dupa ko. Napoy gitudlo ni Luludong ko nga dangaon kay mas dali ko no. Dugay no kay ko naabot. Wala pa lang gyud ko abata. Naabot naman kita ko sa sentro sa Bambong. Pero sundo na ko ning gitudlo ni engineer nako para mas dali ko noon eh. Mas dali gid ning gitudlo ni engineer. Kay nabot naman ko diyan eh. 116, 117, 118, 119. Pistol yun yung matawa na. Sa gulat na ganay lang mga pagkumangkon. Pugsun yun ta. Manghadlok pa sila. Sus. Ako man lang hadlok ko na naana na tagubat sa marawing. 201, 202, 203, 204, 205 matay. Murag dali ra gid kay ni kay nakita na naman akong muhon. Mura ra pagparehas color sa baka nga pink. 205. 206. 7. Tayo tawanan ako. Nauitlan mo tawanan na daot na may 210. Anong abot magagsambulawan na sa Bambunjot sa magkagasukod-sukod? Sambulawan na day ni. Anong naabot man ko rig sukod nga? Bambong jud ra man ta ko nagsukod. Mao na, naana na. Unya, ikaw anong naabot mo pud ka dire? Naana pud ka? Bital-tal, na ako'y gilikaya na tao. Na ipamugod man nila ilang pagumangko na kal, na di mo dalagalan ng kal. Asa man atong bayana din? Na kay base, na kay secret, na kay attorney. Si Mary Jane, katubang anak ni Colonel Danilo. Anak ni Danilo Katilo? Diyagi ka na si Piat din. Kung kana si Kaloy, ang iyang apuhan mo pakalibang og taga, mas ngilngig ng apuhan ni Mary Jane, kay mo pakalibang nag-angkla. Nagilubot nga mga buskag ba? Pagtarong ba, sir? Alagi. Sa atok ba, mapugod yun dahil kung Mary Jane ani. May pagkuyugan na lang kung mamulayin, sir. Ano sa man? Karoon na yun. Sa kabuang nimo karon pa ka nahadlok. Tara, ubanan ta ka. Mayong buntag Luzon, Visayas ug Mindanao. Ug taman sa maabot sa among Sibyaan. Gawas ug sulod diri sa Ramon, Magsaysay. Mao kini ang Liargao Patrol sa nagbagang-bagang balita sa lokal. Kuya Joel, pasok. Sa kataon naglason sa Esperanza, patay. Hantod karon di pa madul ang patayng lawas kay ang sundang nagwarawara pa. Usa ka dakong sunog sa pagadian. Siyag balay bumbiro, patay ang kalayo. Kay gipangusil sa mga sundalo ang kalayo. Tulo ka bagyo, ituhan, bagdungan og sulod sa Pilipinas. Og nasayran nga di madayon kay basin maghuot. Ay diri na ko tamon kay mabalay pa mi. Kuya, ayos ang lakaw. Pasensya na mo sa among fail reporter kay wa murag hubog wa pa na mahuwasay. Og ako nalay mutiwas aning lakaw. Public service usa ka panawagan sa atong igsuon, taga Esperanza, nga magpatabang pangita sa blue nga baka og pink. Diri na lang ko taman kay murag way klaro ning balita. Og dili na ko magdugay kay mamalay pud me. Tawaton ba kakuha? Sigurado na gikaan ni din. Nga, ugot bakos na bigyan ni din. Sigurado na siguro kuha na yun. Sige. Anya, no? Siniman yun na lang ko, ani. Ay, naman si Rodel. Nagmilagro, maning minatay. Ayo, pwede mangutana. Mo ni balay ni Colonel Danilo Katilok. Oh, ako man ang papa, pero wala pa man dirigod, namunot pa man to. Wala tay laing may istorya day gawas imong papa. Aw naman si Angkol, naa sa likod. Kol! Saman, Naa si Rodel diri, Kol. Naa siya tuyo nimo. nagkunsa man ang bungbuang re. Naglagot ko na kay yara kong giilad. Asa man ang minatay be? Kilang pasong ko ng liog ka na. Nagkunsa man ka dre? Tarong ng buwangan ka? Ilaro na pugunin mo? Kapila na kugilad ni mo? Naalagi ko kol kay nakasala ko sa pagmangkon.
Kaya ako siyang gilat-ulatog kaduha. Masugot ra kakol kung manguli ming. Dako kay kagatraso na ko ha. Basig bahinay ka na hinong ka na kung malampasan ka ng liog ni mo ron. Pwede ra maghinahinay tag istorya ato lang ning sabot-saboton. Para makatuo ka, akong i-surrender na ang akong pistola. Pwede rin na ito ni masabot-sabot. Sige, dayon mo, Dre, dayon. Sige, salamat. Niya lagi mi day kay isumbong mo guna ko ning tawhan nga dako kay siya problema lagi ko no. Na mi dire kay aron magsabot-sabot tungod kay dako kay siya problema ug dili jud ko kabalibad aning tawhana. May kinadala kag ulog-ulog ning tawhana, kalok ning tawhana ni. Mao lagi ni tungod sa kadako sa iyang sala andaw na siya nga mga tubang. Unsa man gid ka tinuod nimong tuyo, Dre Del? Ang asawa nagigani akong pagkumangkon. Bitan o kalan pagmangkot. Andam ko mo dawat. Nya Del, andam baka mohatag sa among gipangayo nimo. Kabayan na itong dua kabaka, pwede ito na ako imuon og 5. Nya katong salapi nga nagkantidad og 200,000. Katong kabayan na itong gibangain mo 200,000. Pwede ito na ako buhaton og 500,000. Nganong atong pila ka adlaw, nganong gahi man kay ka? Nakambatan ako, gumikan sa dakong rason. Nya Del, klaro na ta ha. Nya, kuno sa may plano ninyo nga magpakasal mo? Ugmahin mo ka ni. Ugma na niya. Sige, mas labing mayo. Diyan sa mo diha. Sabot-sabot sa mundo diha. Okay, pre. Sige, kayo, sabot-sabot ta pre. Unsa may nakaon ni model nga gahi man ta kay ka. Kabalo mo ko gumikan sa abilidad sa mga puwan. Aw kana ginoon akong apuhan del kay makapalibang jud nagtagok alkitran og epoxy. Gina akong kadukan kay kanang gumikan sa mga puwan. Umita naman namang giburos. Tala, ito na dalunggan. Kung kay klaro del di jud ka katunong del kaduha jud ko mag-ilok. Kung ato na ko natapi murag madalunggan ko ato ba? Kapuyan ang kapuyan. Ay, katulog yung balik ay. Ay, wag ko sabot ang kanan. Unsa gadungan ta katao lang una magagamatay. Shout out day ko kay Marisa Patinio from Liloy, Zamboanga del Norte, Lynn Padin Pasita, Tonyo Patindol from Cebu City, Ilmar Maghinay, Gina Dimural from Bukidnon. Shout out. Shout out ako ni Miri Kang Bangon Minsong, Arvin Maghinay, Christy Asok Balisco, Ilo Lapinig, P. Mardon, Gumisad. Shout out ako ni Insan nga si Sito aba tayo ta dalaw ning coming for team. Shout out day ko ni Mira Baragat o ni Mary Jane Makala o ni Willa Talumba. Shout out ko kay Juan Rose Lumungo, Ruel Rondoyo Tiner, Macjian Daguman, Jordan Ramos, Arner Nero, ug kay Michael Lumungo. Shout out ko ni Raulio Fernandez III, Sheila Gris, Kadayahan Basong, Ili D, Hudilia Balinggit, Banda Dingding, Eger Gotep, Marilyn T. Luna, ug sa akong mga kaliwat diya sa minteryo. Shout out. Shout out ako sa mga Bulahan family, sa mga Dagoy, o Katanlawanis, o labi na dyan sa mga vendor sa Mulabi, o sa Kalino Abdido man. Grubin, Kalino man. taga Miligan. Salamat. Shout out day ko ni Rone Hutba, GD Dayatan, Rapi Bustamante, Maribek Nilias, Hili Nilias Conejero. Please follow, like, and share sa among FB page and subscribe sa among YouTube channel. Daghang salamat! Yay!